Nay, hugaw di kayo ng bugas, no? Nga na kaingon gud ka anak-anak. Kana saragod na hugaw ang bugas. Nga sa dili pa na natulong agon, ato aman ang hugasan. Ingon man gud si teacher Nay, nga ang bugas ko no, gikan ko na sa dugo og singot sa mga mag-uuma. Aw, tinuod man po ang imong teacher na. Nawara ka Nay, hugaw jud lagi ng bugas. Ay! Tay, lain man kayo kong lawas, oy. Wala jud ko makasabot, ani ba? Kung mauna, kinahanglan ipatanaw ka na kong doktor. Sure ka, tay, nga maayo kong ipatanaw og doktor? Maayo lagi, mauwi patanaw ta ka dito. Paliog na lang kukuha sa kong picture, tay, be. Unsa ko man mong picture? Ipadana ko nimo. Ha? Kadto na lang ipakita sa doktor, kay imo ramang ka ako ipatanaw. Ay! Hala ka, day! Klaro og tataw naman na ikaayo na imong tiyan, nga pertinanda ko. O lagi bayot? Unya? Unsa may plano ninyo sa imong boyfriend? Ano sa man mo magpakasal? Di lagi masugot ang iyang pamilya nga magpakasal, me. Ha? Nga naman dili man, nga buntis ka naman. Tayo paragot, kisa may di masugot? Ang iyang mama o ang iyang papa? Ang iya laging asawa. Ay!